Oh, ano na po ta guys? Ay lang gawin sa ilang Eunice, ilang jess, vergel. Kalisod sa mga dalan. My God. Laban Japan. Asa may dalan ane? Kanindot sa dalan. Nindot sa dalan niya. Ay ilang taon ulan na Lord. Kay Ramanday gahulat man day ang atong sakyanan diri di. Sakyanan ni Cardo. Guys, tara sakyanan ni Cardo. Ba day ka silang Cardo, dapit. Sakyanan ni Cardo. Uncle Tomas. Ako naman dala na dapit. At tumiilang kuan. Ilang dari tabok silya. Wow, here we go, here we go. Murag pang-pang dira, darling. Jesus. Hadlok naman dyan dapita. Morning guys. Isod kayo mga kadalanan. Kinabuhi og maestra. Laban Japan. Uy, dako kayong cake. Manaog dagay ko din napita darling. Palisod. Ang tulay. Okay. Bridge over troubled water. Under troubled water bridge. Sige. Baklay na po sinday Sandy. Hello, iking motor. Mono ni dire ilang balay? Kada ko sa Carabao. Yan ang Carabao. Ano na po ka de? Hapon, te. Eunice, intawon Eunice, aha mandapit ng Eunice. Kana de? Kana. Ay, Eunice! Jess! Karo ba ko na kani dani? Nakay bulak diri. Ayo! Lah. Hala ka Ginoo dagwa sa iro. Nayason! Agoy, mukaon na po may kiro. Eunice, aha naman ka, pagdali. Kayang iro, daghan kayo. Jess Vergel, ang mga iro. Ha! Kaingon siguro di mo mukha ang iro. Kamuray ka ba mamaak? Paakon sila. Mudas maglabag yun yung mga iro. Agamay rin na Jesus. Ama sa Eunice te. Na dapat to tintin, ingon mo to karon mo uli. Hala ka. Ingon siya kay na ano. Nga ambot lang, o man diri abot. Na di sud mi kahulat niya ti oy, patuan na lang sa balay. Ano man kay? Si Jess, ano na lang, kuha na lang siya, kadang picturein na lang yati ha. Sa picturein na lang, ipasend sa ako or sa batudan. Sa ako na lang. Di sa pwede Graduate pa na? madto dito. Pwede ra siya na lang mo picture, kalayo man gud kayo ni, luoy po kay sila mo ato dito, mga yang anak. Yang bata. Ay, naman ka. Ayay!
Stay! Namay. Kada isa ka na. Picture na din siya niya ti ha. Oo. Ina lang pa picture. Dili karon pa. Oops! Agotoy! Di gaayo gyud di puspusan gyud kanako ron. Kanina pagkasir. Puspusan gyud kanako ron. Mo ato na ta. Ito na ruka. Sige nay. Unsa man na? Wala na sa labot. Nahala sige. Mari sa miha, mauli na mi. Sige, salamat. Sige na ason. Lisod jud kay na ason pero okay ra nakanhimi sa inyo. Lisod po kayo. Lisod kay tanan jud. Sige na ason ina sino sa picture na na si Jess ha. Ina sa Jess congratulations. Labasin man lakag nanay ha. Mo mga iro oh. Naong biya ni mga iro ah.